Maestro Tongkit. Tayo, hindi mo dong. Salamat sa MC na naman Maestro Tongkit. Nanay ko ang sunod sa ano? Si Sabi ba Tongkit? Pwede na yung flower ko. Dua ka mong 9. Tutorial Pero with dili ka mukha na. Dili pa kasi. Dili ka mukha. Ako man sunod mo. tutorial lesson with teacher Paul. Teacher Paul. Kamu dia, orang boleh gamit dia ni kawan dito. Kawan okay no. Gua ka Pokemon Queen kawan dia. Hindi ganit. Kanan ko. Punya. Wala ko duha pero dili ko solo. Pwede ra basta Duha dua ka ka Queen. queen. Ko duha ka queen kana. Narinig ko, Queen. Ah, ipat. Ali ba para sa kan ba? Oh, bisa dia parehas lah. Ako nung pildiro na kay kuno ay sa Oh, na kay dua ka Queen. Pwede mo Wala no. ko queen. Na kay Jason Jack nga heart. Sada. Labay gani. Buno gani labay. Banaw ilog, banaw burot. Ilabay na tanan. Lagot ako ni mo. Apa ni? Ini semua. Kaya kung ba dahil labay ka rin. Kumamot ko dulu eh. Yung ka kamao ka. Wala lagi guri ko diri sa tibaw. Kamahor ka magpupot. Tong it's good today. Nang mini kaon sa dito, ba din ni kamaong kaon buin? Dalawa ko do. Ko mo pero kay gamit ba ko. Kamu tibaw gani, mo gani na miskilid. Bulo sa, ay lagi ko largo. Ako usa. Basta ni Kaon na mo sa dito. Dalam gara-gara kung berapa mas tayang. Kwatro ba? Kabati gini mo. Alam yan na yun, nagbrahano. Oh. Kani. Unsa may lanan daog na yo? Pinagagamay ka na. Pinakagamay baliw. Wala ito na ito. Wala na lang kadam. Para makamao gini siya. Basta des. Kaya pa. Wala kay utso ka ibubong da diri. Utsong heart. Sige dagdag, dagdag. Salamat sa advice. Labay. Labay sa. Labay mo. Labay. Yan ang gawin labay. Yun, nilabay ang gagmay, no? Dagko may Yan ay ba ni? Ikaw mabili. Kaya parking, no? ang dagko may tiguma. Para kuan ba? Pende ko. Para dali right phone. Gamay gusto makita ang gagawin. Sa G's pa dong King G's na daan. Kaon yun. Kaon gid ay. Patay kong labay, kaon na ka. Yung tinataon ko, ari na damtao. Kaon. Kaon kaya ko sabi gani. Di kakakaw na kay nana. Kumo kaon gayong goy tapi. Kumo kaon gayong goy ta. Lamin lang gusto nyo. Namin lang ko. Gamay mo ba yung alas, no? Uno ni. Tracer ko ay. Sunod ni Sige pa, pinakapol. Tracer mo. Lapat. Ano ako? Nakay bo ah. Wa. Ano inani ba? Buo ni mo wala inani. Literal nga kaon. Labay lagi lagi. Kani, buo ni siya. Nine, 10, og Jack. Buo ni mo Nila ko si siya. Jack Gaw. Okay, pares mo na pulo na, sumpay ba? Ha? Gano yan nagpakuan direk sugal. Tutorial, tutorial. O, tulo kasi din po. Buo na siya. Nya upat na siya. Triplet. Ano na? Upat gaw. Basta, upat na siya, pre. Special na siya. O, kani po, mas straight na siya. Makabuo. Special na siya. Guys nga, baraha, pwede mo kaunon. Labay po city. Labay po city. Ha? Duha ka mo city. Labay po city. Kau berani mana ba? Ya. Kemudian lain sa baraha ito man, gikan sa Jace, Jack Queen of King tag Jace ang ihap na. 30 city. 31. Nga ba do? Hindi man kasaka. One bed sila. Kabaw kung saksak mo. Sakta nga ihatag. Ang una ni mga tagan 30 ka mo. Ya imo nga ang sobra ka 12. Lo. May ka mo ay. Saksakerns. Nakakita ka ng Kumo wala tagagay kumo ba? ayo dito ha pud ninyo. Nakakita ka ng sinilas ba? Kung di maka daog di ka tangtang. Kira mo. Bala ganun. Kaya oy. Ayo ay, hindi nagbatan. Oh, mali ko yun. Duy, apil ba yung alas 1 ro Wala mo tangalan ni uno na lang. Unsa na pagsunod eh. Nani King no. Libunot ka na yan ikaw ka. Wala pa ka. Dili sunod.
Jack Queen o nga. Jack Queen o Gis. Oh. Pwede na Gis. Wala na. Pili oh my god, queen. Huwag ay kwit ko to Para mo bridge sa king. Ada oh. Mana? Labay na mo bis. O dili bonus naman. Ngana ko pinto. May gulo. Speed lang. Kaya rin kinatubang siya para Ano ba siya kabagay? Ay ko no labay ko no. Kaya yung labay eh. lapay na ay glass dito. Nang labay na dagan ni Guman. Pagkatao sa nako kasi lain no. Doon, budo kayo ba no? So, nung iyon. Buo ba? Doon, buo. Wala, di ba? Tulog 8 pa, tulog 3. Ako sa nako nabay tulo-tulo dire. Or tulog ka sumubay. Ug wala, tulog sumpay, 2, 3, 4, 5. Oh, ingon ta mo buang mo. Lah, no, kumao rin na na. Kumao na na. Daw na pud. Pwede ka daw. Labay ko pre. Labay. Labay na hurot. Kuya, tiguwang. Dugay ka lang po. Dugay ka bunot. Makakawag po mo. Di mo kasuloy. Namukon to kinabol yan yun. Kawalog manam ha? Sa tinikuwang ng control. Iya kaya nagbunot eh. Pakita mas lain ano. Awar ako nagsikag. Huwag na imong ko ano. Tara oh, na imong pagyat nga no. Ilabay na imong dagko. Hindi na sa ka. Dili lagi lisod man ipon na gud agmay. May nandag ko like G thriller ko. Oh, na kay mo dire, pwede ko mo. Perawan. Ade di magkaron. Ay ilabay ani. Ikaw. Ako. So di ka pwede makakaon. Okay, bawal mo ni kaning labay na po. Di Labay. ka pwede makakaon. Kung skinny pa makakaon ka. Labay. Labay na nimo mga dagko. Kaya di wala mo kay chance makakaon ni. Ah, okay. Hindi ka mamino, ikaw kilabay lagi. Tadi pa karon niya ako. Unya pa. Lima na. Bubo. Maestro na lang sabay din mo ha. Maestro tongkit. Atay yung hindi mo dong. Salamat sa MC na naman isa. Nanay ko ang sunod sa ano? Si Sabi ba itong iti? Sabi ako pa. Ini intramurals mampil na. Patukar ba dano? Coach Pool. Ha? Patukar ba ba? Pero ni dahil po. Labay mo dong. Labay na yung tao na. Labay ka, okay. Labay na ang may gamit na. Wala ba liking? Ayun. Okay, klaro eh. Na-stress ang maestro eh. Ah, Karen. Bugbog ka ka. Ibugbog na din. Labay lain. Babay lain ha. Sabi nga na liyo. Mula nagkari. Katangga kayo. Asa mo Dire dito? pondok na magapon ni. Ang problema gawa yun ako malabay ko ba Kupsi ka tayo ng upan. Ako rin. Kasi labay mo dong. Maybe. Oh, Queen. Jamon. Di pwede ha. Tulog yun. Do, pili dua. Video ka parehas. Loko doon.